Mibarogan karon sa jeepney driver nga nag-viral sa social media nga wala kini nag-overspeed kung nagpasutoy og dagan. Sa interview sa DXDC Arman Davao sa driver nga nagpailang si Marshall Morante, gipasabot niya nga ang kusog lamang sa iyang sakyanan mao ang tingog niini. Sumalasab niya nga nahunong ang iyang biyahe niini tungod gimanduan siya sa iyang operator nga mag-standby usa samtang gahulat sa investigasyon. Si Marshall ang gireklamo sa video nga gi-upload sa kababayeng mireklamo tungod sa paspas matud pa niining padagan. Gani samtang gihinabi sa news team si Marshall, wala niini na nga mahimong emosyonal tungod na damay pa ang iyang anak ug pamilya sa maong insidente. Nasayrang giisyuhan sab og show cause order sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB Region 11 ang maong driver. Samtang sa karon nakatakdang magtagbo ang LTFRB 11 operator sa jeep si Marshall ug ang pasaherong mireklamo sunod si Mana. RMN